bay. Agay! Nagilak lagi ka din eh. Higaan sana ang maraitan. Kaon dun mo para. Dali, mutobo. Mahalin ka ning ibaligya na ko nimo. Asa man to si Dini oy? Dini! Oh! Asa ka? Usa naman pod. Nagpakaon ka kong baboy. Alisa diri be. Kamukha na si mama ay. Kabalo, nagpakaon ka kang baboy. Dugaya pud aning bataa oy. Usa naman pod ma. Isuri sa ni ditong panbi. May na lang natay panood-an unya. Sara-sara na po niya. Di na mahalin. Tistingi lang good basing mahalin di ay. Sus! Kasamot ana ay. Ayaw. Kinsa man ron oy? Si Mi, siguro ma. Adto asa didto be. Ay, kasamok. Nagunsa day ka diri me. Lag ko din ni ay. Ganong naglag-lag man ka. Uyog na pod ka kay mamaligya ko. Di ay ko, mamaligya ka. Atik-atik, kabalumang ka. Ano di ay, di na ko pakulugon. Okay, malas kay kang now. Agay! Sa sapa, manggo ka na maligya. Di jud, tanga jud kay ka. Kagod, di ko pakulugon. Ano di ay, og di ka pakulugon. Diyan na ta, amigo ha. Ngaw, baso ko mapug ka. Sige po niglalis si mga bataan ni. Sige, kuyog na lang ka. Magluk man di ay, dili amiguhon. Ibaligya sa ni ninyo didto ba? Ang dinabe. Dara o. Nagpila man eh. Baligya ra nagtag 5 para mahalin dayon. Bantag, dili ni mahal na ha. Paisa ko ni, asa dita mamaligya. Wala gani ko kabalo no, ug asa. Naman ta pwede sa sapa ka, maano nagmaligya. Unya, unsa may plano din eh. Kaysa, me, maghuna-huna sa kume. Pas-pas, ug huna-huna din eh. Ay, aralian eh. Kapaltak na po ni atuwang negosyo ane. Pagdalay gani na, kay ulanan pa. Mauna kay, di mangod ka, maligo me. Maligo ko ba? Aging bulan. Awara, kandingon dyan. Pasa ko din eh. Nalahi naman atong tapi. Asa ka mamaligya ba? Suggest daw me. Ay, kabalo na ko. Asa ran me? Skulahan na lang ta. Kay daghan og bata. Ay, sure ba? Nahakay. Upalit dito. Nalagi na. Bantag ka, Miha. Ulagi. Aw, tara na. Sure man ka. Nalamag. Eskwelahan me. O, mauna ni. Eskwelahan. Mingaw man lagi kay me. Agay! Wa may bata. Bisag isa me. Basig maglasi din eh. Tarong dyan. Me, ha? Layo biya kay ta. Tibaktasan. Nanawon daw nato ang mga room. Tara me. Bantay lang dyan ka. Patay me. Wadyo tao me. Hala, unsaon man ni Dini. Sao na to ni Rod? Kinsa na mo palitan na Dini. Basig, kanang mga bangko me. Mupalit day na. Pana, asa man Dini. Ira sa sulod ba? Dito pag yaw-yaw. Ha? Na-joke ka? Wala ba kay halin? Basig, ipanglaban na ko rin. Baligyaron. Aw, patay ta sa imong mama. Tuga-tuga mangkag ingon me. Wala man day klasiran. Agay! Ay tama din eh. Sabado man di ayron. Ha, katanga na to mi oy. Saan na nato ni? Malingkod sa ko. Me beke ni kapoy na ko. Pantay sa anime ha. Asa dito si Dini? Magdula-dula sa kubay.